karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Dili ko kumuhunong hangtod ka mo uban ako si Ayesa sa pagbiya din eh. Aray! Oh. Ayesa? Ayesa! Pag hinay nga dili ka matakil po. Aray. Oh. Nga ano nang sulub man ka aning taas o takong sapatos ha? Ang dili makakamaong muda na. Mao man ang suot sa package para ni Kara. Unya, nga yung nagsulob? Si Sir Hans ang napasulob ini nako. Buwa na. Ayaw. Dili ni mahimong hubuon sa patusa. Unsa? O gano'n dili man na nimo mahimong hubuhon? Ha? Nagisum ka ni kaglakaw? Tungkol sa kataas, ana? Unya, nagduster pa gid ka. Dili man na mahimong iuran sa patusa. Kay pangkasal man na. Taas pa yung takong. Pangkasal din ni? Oo. Nga nun lagi nagsiging kang sulob, ana? Kuan. Kang Kara man ni. Unya? Ang gipasulob man ni Sir Hans nako. Unsa? Si Kuya Hans ang nagsugo nimo aron isulob na? Oo. Mao man niyang gusto nga akong sulobon karon. Gihimo naman ang kingkoy ang Kuya Hans, eh. Kaya ayaw na nagod pagreklamo diha. Ganahan masad ko nga magpractice og sulob ani kay basin mahimo di kong model sa lampaso, diba? Ayaw daw ata nga komedya lang ang tanang gibuhat ni Kuya Hans nimo, Ayesa. Binuangan na kaniya. Ayaw na nagod pagreklamo, Kent. Wa man gani ko mo reklamo. Dili kang reklamo kay nagtuo man gyud ka nga imong obligasyon nga mosunod ni Kuya Hans. Pero dili na ni husto ang iya. Ayaw na lagi pangitag ko po. Tanawa ko ha. Mapasok ko ha. Ay! Tuwa na. Ay, Kiat mangud ka. nagpractice pa man kung mao nga matakil po gid ko. Samsan ni siya, uy. Buhiin ako, be. Ha? Oo. Matuo na gid ka na ako nga. Ikaw nga kong hanghal, no? Kay ikaw man na pero makasawa na ako. Ayaw po gunahuna nga ako ang imong anghel. Huna-huna ang pag-atiman sa imong kagalingon bisan wa ako. Labi na kun binuangan na ka ni Kuya Hans. Wa man na magbinuang si Kuya Hans ni Mugod. Kung si wa, kaklaro ana. Iyan ang gipasulob na ako. Kay wa naman si Kara nga masulob ini. Ayesa. Kent, ako lang ang uyon-uyunan ng imong maguwang. Basin pati ay kon. Papasaylor ako niya kon. Musunod ko sa tanan niyang suko. Ayesa. Diin ka gikan ng imang. Ay, kagag! Agoy. Ikaw gyud ay Claire. Hala, oy, wag gyud kay Claire Perme. Tubag ako, diin ka gikan. Ay, dito, sa balay sa Pangpang. Ha? Ano lang sa pungi ang imong baba ng imang. Nakasulti naman ka nga dito ka sa bahay sa Pangpang. Nagunsa di ka dito? Ay, suroy-suroy. Hala no, suroy-suroy jud. Adto ka sa bahay sa Pangpang mo suroy? Tuwa dito si Kent, no? Ay, wala, oy. Tuwa siya sa beach. Ano lang pa makakudang imang guid? Dito ko gikan sa beach. Wa dito itaw. Close ang beach. Meaning, wa sila si Kent dito. Ingon man si Hans. Aw, oo, no? Tuwa sa bahay sa Pangpang ang managsuon, no? Ha? Ambot, oy.
Char, kaayo ka. Klaro na gyud kaayo. Sige, bye. Oy, hala. Ay, ma'am! Ma'am! Ma'am, ayaw dito, ma'am. Oy, ayaw pag-adto dito, oy! Anong imo man yung binuangan sa Ayesa, kuya? Karon kasulti man ka anakin. Mura siya talatala nga nanilihigan taas king sapatos, unyat nagaster. Bisumbong siya nimo. Wa siya musumbong nako. Pero naluoy lang ko nga nagtanaw niya. Mura siya nga, bagong nasugdan sa kabuang. Mao na ang angay nga mahitabo niya. Mabuang siya. Naunsa naman taong ka, kuya, oy. Wa naman yun ang mao ang imong kipagbuhat ni Ayesa. Angay gani kang magpasalamat nga marunay akong isilot niya. Ugwa na ko sa patya. Kuya Hans, Angay kang magpasalamat nga gaan kayo ang silot nga akong gipahamtan ni Bayhana. kuya, naluoy na kay ko na Ayesa. Ayaw siya kaloy ikent. Why do birds suddenly appear? Oops. Hoy! Limasito ka na og diri! Wa ka maluoy nga nagtanaw ng Ayesa, kuya. Nga nanguhag di mong sito nga taas kig takong sapatos. Alibangbang! Angay bago ng kaluyan, Bayhana kent. Kung wa pa siya magdanghag, buhi pa unta karon si Kara. Siya unta ang nanguha og limonsito para himong juice. Sir Hans! Daghanan na pagkuha, sir? Sa imong tanaw. Nag-uol ka ng Bayhana? Nagaol na, kuya. Pero wa na lang siya mahimo. Ayesa! Ayaw pagkatkatan ng limonsito, ha? Pasagdiin na siya. Pero mahugong niya na siya, kuya. Kung magdanghag siya, mahugid siya. Ayesa! Bisan ng sao, no? Danghag yun. Layo rin ka na siyang Kara. Ayesa! Kasakit akong sampot. Ayesa! Ano may kat-kat magkahanga? Dagha man nagtunok ang limonsito. Naamoy hagdan. Dali, dali. Aray. May nagkutaw ang juice, Ayesa. Oh, Sir Hans! Ayaw na. Ayaw na pagkutog Diyos, ha? Ubuan ang sapatos. O pag-ilis dito. Ayaw. Hindi pala ginipahubo ni Kuya Hans ni mo. Magkutaw na kong juice, uy. Aray. Agako lang, tika. Wow! Kanindot sa isina. Patay na tagtanan. Ano saman mo? Uyab na kit mo? Ha? Animal? Ikaw ni ang kriminal? Wa mako'y gipatay mo. Hilam! Imo din siyang gitipon din, Hiket? Claire, ngayon di amang ka. Unsa man si tuyo ni mo? Nagsusi lang ko kung unsa na idagan sa imong kinabuhi, Kent. Ha! Mauday nga wa na nimo atiman na ang beach. Kay imo din yung gilumluman ang kriminal din, hit. Hilom, Claire. Way kipatay si Ayesa. Ayesa, lakaw sod. Hoy, taga-bukid! Hala? Ha? Nagsulob siya taas nga takong nga sapatos o niya nagaster. Lakaw na, Claire. Dili ka welcome din, eh. Di ko mauwaw o di sa ko mulakaw. Kinahanglan magsulti ta. Kaiso ganing bayhan na, uy. Ura man siya kapat ka na ako kung makatanaw. Saan ka? Ayaw lagi pagtinanga. Sorry, Sir Hans. Sa magikaduka ni mo, ha? Nagsige ka maglingan naglakaw? Danghagi ka sa kung sao na. Kuan, kanang Usa ka ng koon. naamagod sa gawa si katong uyab ni Sir Kent. Katong Ay. Gibiyaan man lang ko. Mura gyud kog iro para ni Sir Hans. Ay. Pailob lang gid Ayesa. Unsaon? Nakasapan ka. Balik ka sa syudad, Claire. No. Ayaw sa og pabalik ka. Gimingaw na ko ining dapita. Unsa man may imong punduhan nila? Ang lugar.
Nahinomdom pa ko nga nanguha tag limonsito diha sa una. Lakaw na. Kalimti na lagi. Lakaw na. Ayaw sa'yo palakta, Kent. Oh, Kuya? Welcome ka nga mupundo din ni Claire. No! Yes, Kent. Yes! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!